بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا اللهم علما وعملا متقبلا اللهم افتح علينا فتوحة العارفين بك يا رب العالمين اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين وبعد Alhamdulillah na yan sinaki ini sulat ko asal magtuoy patawi mga kuan kita hawak to mura kuman baha marayaw sa daon da cellphone sin kanya pakanya rin kanyo malingkatin namon unon niya bayan pataon niya na sadya pagpatta ang panyo haway niya na sadya uno ni isulat pasalan mangkamutakaran ko pa maggunin maubos na inwak to na to haupo da ha na biyayaon biyasin namuin agi ko kanyo kabi in mawdu' atawakan pangadjian na tuharum ini ahkamun nunis sakinati wat tanwin. Hakaibanan mga ulama iwan sin mga kaguruhan na to. Actually biasin kan Imam Ibnul Jazari rahimahullahu ta'ala impanagnaan din ang mga lilay niya amoy makharijul huruf iwan si mga sifatul huruf mahuli ang parakuman amoy inbi mga siyuno niya inamoy inbi mga ini sa kaibanan mga ulama ha mga baktulan nila ha pagbaktul na kitab dahil ha mga nagpakaunay sab hukuman na amo na sab mga ini oo tadi da mauno asal da matao din halon sin Quran amuin kawakan na to kakunahan na to siya mapangadji iban kakunahan na to siya mga malilay hasupaya dumayaw in amuin pagbasa na to kanya na focus kita niyo ha title atawakan ha unwan kita niyo ha ahkamun nunis sakinati wat tanwin diing supaya ang mga ri kita niyo malingog intalion na to rin doon fokuson na to mga kahukum-hukuman sin nun patay bimakna way nalamod sin mga huruf dugay ning hanun patay long ni in mim patay way lamod in lam patay way lamod in ra patay way unin bi mga fokuson ta rin doon amo na in nun patay. Basta kau makita na halong sin Quran noon patay na yan at ini amo na yan inunuta. Amo na yan inamun topic na to, in-focus na to rin doon. Oo, noon patay. Nabang so pamalong niya bukon patay. Hati niya so pamasadya. O baris niya, taas, baba, dapan. Union, lamod siya rin ang mga maudo na to. Way siya lamod, way. Inhikamaruan niya, wat tanwin. Iban, inhati sin tanwin ini, inhati sin tanwin, noon patay raisab. Amura kuman, di siya tumampal, di mo kakitaan in noon patay yaun. Di sa inkatampalan, iban sin amuin lang tabihayan, karukan mo sadyain amuin suara niya. O, amura kuman, habarisan niya, bang hapagbaris, kawakan mo rin doon, kakitaan mo, amuin pagtawag nila dua baris yan. In tanwin, amo lang niya dua baris. Amo yan. Amo yan yung pagtawag ko nila, tanwin. Sa hahakikat niya to diyan, bang yan di ang mga, kung anon mo, siwo daywan sinun, patay. Kita niyo ba? So, pamabiyahan. Uning basa mo, an, napag-abot biyahan ni Sab. Uning basa mo, an, siwo da. Baha, aun sadya, piagbiddaan nila pag sulat ikamaruan niya bangkaw magwakaf kaniya kitaan niya bangkaw bi along tahumundong kitaan niyo
So, pama, biya ini. Ghafu, basa nyo kuno. Di ba nga mun, continue kaw. Patano ka niyo? Ghafuran. Unin di yung haruhulan. Nun, patay. Ghafuran na. Iban sinhibutang kuray doon bihay ni. Basaan nyo na isap ko no? Ghafuran. Unin haruhulan niya yun. Nun, simu dayan. Ghafuran, ghafuran. Sumagawa, hapag sulat, inun patay, tumampal siya, nun patay bihay ni. Adapun inamin tanwin amin dua baris lang niya na amun bihinin dagbus niya. Oh, sa anon dayaon. Nabiyaon bangkaw magwakaf at tawakan humundong malawa na inun yan. Malawa na. May nang nasiyalaw mo ghafura na. Pag abot mari di kita niyo ghafuran na. Damik yan bihayan. Basaan niyo kuno. Amun continue siya. Kita niyo, riyungog niyo, ghafurun, nun patay. Sa bangkaw humundong na. Ghafur. Nalawa na yun, no? Innun day nito. Sa bangsa pa, masulatun bihay ni. Siwo da, humundong kaw, iwan sindi ka humundong. Innun niya, unhun murayan. Basahun murayaon. Imyanda ka, ghafurun. Ghafurun. Pagkain ini, ghafur. Na. Diyan to. So, in maudu' iwan sin topic na to harum ini, amuin nun patay. So, amo na jatin focus na to, ha? Nun patay, iwan sin dua baris. Iwan na sin mga huruf. Amuin pagtawag nila, huruful hijaiyah. Oh. In nun patay, bangkitan magbasa Quran biyan, kaong kawakan na to, nun patay. Pag-uusin, sumuno kanya, mga huruful hija, mga huruful hijaiyah. Aon siya tamon pag amon ibiasim mga ini ha. Alif, ba, ta, sa, jim, na. Biyaw na bakit siya pa mag-upat. Aon na lang niya pagtawakon al-izhar, aon al-idgham, aon al-qalb, lang sing kaywanan al-iqlab, sa kanong tarayan, lilayong tarayan. Ini kaupat ni al-ikhfa, way na hikalima niya. Way na hikalima niya. Na biyayaon, hambuk-hambukon, tari hindi inayin abutan ta. Insyaallah ta'ala. Doon na kain, matalos tain ini, lumatun kita mari, basta haun-haun na sadya. Imahal ka rin doon, amuin, mapangadji na to, iban, mapasawa na to, pagkatan. Bihaon, al-izhar. Panag na ang tuod, in pangadyon na to bihaon, papasun ko rin niya, sada, nakuan nyo na. Amo na al-izhar. In izhar yan, na kuanong tanah, amuin ha bahasa, inialong ni pagpatampal. Hati niya pagpatampal. Imana niya pagpatampal, hati niya, kuno rumatong, inun patay, pag-uwos, insumuno kanya, hambuk yan din ang mga huruf, amuin bi ang mga huruf sin izhar ini, patampalo mo innun, patay yung patampalon mo. Uning manas, amuin patampalo mo innun patay, hibutang mo innun patay, habubutangan niya. Na innun patay, habubutangan niya, dua imbuin bi ang mga kwan niya. Hadila, dulan sindila, naam, pag-uusyan bang makato doon hamon hangilo tarapit patasyan into nga sinamin bubutangan niya sa batawakan into nga sin makaraj niya sa hauno yan ailong aun harila aun hauno yan aun hailong na amon san pagtawag lamon sifatul gunna amon dahil di hailong yan na nabi ayaon bang sopama amin kakitaan na to, nun patay, in sumuno kanya, hambok din ang mga huruf sin izhar ini, hurufu sitta, in huruf lang ni sin izhar unum, hamza,
Ha, ain, ha, ghain, iban sin, kha. Bangkitan yung makita. Puasin nun patayaon. In sumuno kan ni hambuk din hamang huruf ini, laong tain hukuman niyaon uno. Al-izhar. Nabi ayaon, di lang takamu upamaham. Bang sa upama, amin patampalon na siya, biya din indagbusimpag, patampal takani, iban pagbasa takaniya, supaya kita di maunawayan. Supaya kita ri masa, sababing kaibanan, na misampa biya diin, aunwak to, bang nilabas sahun, biya dagbos, biya long sing kay biya bukon nila biya mapatampal innu niyaon. Oo. Di lang ta kamo example ha. Inian amuin nun patay. Bangkit amari pa amuin unway ni. Amuin tanwin isab. Nah, kita niyo. Nun patay, insumunok ka niyo, ano yun? Hamsa. Dua baris, baba, insumunok ka niya, resab. Hamsa. Nabi awin hukuman niya izhar, patampalun. Unin patampalun taray doon. Amo na inuno. Amuin nun. Amo na innun. Sibu da sayan iban sin ini, hati niya, in izhar long niya, amuin hiwa mo, in uno-uno na in huruf yaon, daing haguguaan niya. O, nabi niya, kita niya, man aman, man aman, man aman. Biasanya demikian, kaffarin asim, kaffarin asim, patampulan mo yung nunyad to. Bukon mo biasing kaibanan o magbasa lang mo, man aman, di at makadyan biya to. Atawakan, kalkalahan mo, mana amana, wala mo piya tampal inuno. Innun, atawakan, kaffarina asin, kaffarina, na kalkalahan mo, ri sab. So ay mo patampalun. Oo. Man amana, man aman, iban sin, kaffarin asim, dagmitun mo sadya madto. Bukon mo na biya linggo-lingguan. Kaya tihan, bukon mo na linggo-lingguan. Biara sinamuin, so pamabiya sinamuin, kontanain ha, isab. Nah, kita niyo. Minhad, piyatampal ko nun. Minhad, bukon, bukon, sa minhad, Qaumin had. Kita ni dua baris. Qaumin had. Insumunok ka niya ano yaon? Ha. Tanwin, dua baris insumunok ka niya ha. Noon pati insumunok ka niya ha. Ano yan? Al-izhar. Kaya tiyan niyo. Kalau ang pangasun niyo. In ikasuno-suno ko, aw na alamat, alaw sin Quran, nakabidda, in baris sukun, baris patay sinamuin haizhar yan, abi inin baris niya, sin huruf kha, sin huruf kha, biyan biyan sa rin ini, inamuin bang haizhar, in baris niya biyayan, dagbos niya, wala sadya sa yunhan.
titikan. Pag ubos, bang isa ba amuin tanwin bihay ni, bang isa ba amuin long tanwin bihay ni, nag-uunoy na amuin biya mga baris niya yan. Nagtutungod-tungod. Long tabian, dua baris niya biya na, nagtutungod sila biya yan. Oo. Bukong biyasing kaiwanan, ang kakitaan mo, naguhon na huli. Bihayan. Nawang kau makita bihayad to, law mo yung bukon yan, izhar. Tanwin sa bukon siya, izhar. Sa inamin ito, hapagbaris lang. Sa amin mo na muna to, suway na to, long tatumtumon, bang kuno-kuno kita niyo makita, noon patay, insumuno kaniya, hamza, ha, ain, ha, ghain, kha, nalaw mo yan, suway mo yan patampalon in noon din doon. Bang sa upama, mag-indan kau ha amin habaris, in noon patay, bihayan in dagbus niya, bihayan, na. Bang isab habaris, amin dua baris, bihayan. Bang dapan, bihay ni. Bihayan. Naunin niyaon. Lagun takon. Biyan, wow ba siya yan? Iwan biyayan. Unin niyaon. Tanwin yan. Unin ini. Ha? Baris? Dapan. Isyo pa yung aunay doon. Ha? Ini, unin ini. Tanwin. Siwo da saan iwan siniyaon? Tanwin dayaon. Ini damik yan taas at tawakan baba. Saan ko tupad-tupad. Bangha izhar, bihayan yung pagsulat. Ini, amun iyari. Amun yan. Yung pangati ko na kauna, uno ra siya, biya dagbus wawaw ra siya, sa iyo no sadya. Biya liskat. Ay kawhati, ini, buko ni wawaw, sa nun. Nun makluba. Oo. Nun siya, wala sadya siya yan yunhan ba yan? Titikan. Nun. Nabiyayanin namin biya mga amin unway ni, bangha izhar indagbus in amin baris niya. Bangha izhar, bihayan indagbus niya. Nabang sa pamabukon izhar tuan, na kakitan naturasan susungon, bukon bihayanin pagbaris ka niya, bukon bihan. Imbaris niya, dukaing, bukon bihayanin amun kuan niya, amun dua dapan niya, bukon bihayan dagbus niya. Na, kaya tihan? Uno pa. Damikyan, bahaon din kanyo magbasa kitab at tawakan magpakabasa, labiluwa na yung mga kamuriran, amin di mga matari magbasa kitab, bahaon karungan nila, at tawakan aon karumulan nila biyayan, amin definition sin al-izhar. Ikhraju harfin min makhrajihi min ghairi gunnah. At tawakan bi ghairi gunnah. In izhar lang niya, paunuhon, pagwaon lang na in huruf, ikhraju harfin min makhraji, pagwaon lang na in huruf, dengha guguan niya, dengha bubutangan niya, min ghairi gunnah, away lang niya uno, way gunnah. Na yung pangasura doon, unim maksud sin mga sila nagbaktul kitab, amin lang niya way gunnah. Uno, hakikatan bunnal ra'tud, in izhar yaun, way gunna niya, tawakan aun gunna niya. Na. In kaibanan, pagkatumtuman ko to, in kaibanan, biyat to. In izhar lang niya, way uno ba? Way gunna, bukon ka, way gunna. Oo. Adapon, in maksud niya yan, in way gunna rin doon, min ghairi ziyadatin fil gunnah, atawakan, min ghairi gunnatin zaidatin anil asl. Hati niya, in izhar yan, aun da gunna niya. Aun gunna. Naunwatwan, in pag-ianun gunna yan. In pag-ianun gunna, amin suara katingog magwa day nga uno yan. Day nga ilong. Amo yan in pag-ianun gunna. Sumagawa, in pag-ianun day doon, in gunna yan, suway siya ri makaliw day sinhakarya sa linya. In nun yan, misan mo unuhon, halaon sing kawantag siyam huruful hijaiya, halaon sing kawantag siyam huruful hijaiya,
Dua huruf magbuaday nga ilong. Misan mo unuhon, sumay mo to di unon yan. Pagwaon, intanda niya, misan ilungag sin ilong tayo ni pili ay sab. Dua. Na inambuk yaon, suko isiyo yaon. Mim, inambuk yaon, suko isiyo. Inun. Kawantag siyang huruful hijaya, amin dua huruf yan, amuray rin magbuaday nga ilong. Noon, iman sino no yan? Mim, mapuas din dito, way na huruf magbuaday nga ilong. Ang kanday sabing kaiwanan yan, bangkaw magdungog-dungog, magbasa, sambil biya dagos pagpakonday nga ilong yan, ha? A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Na, kimugdanin basahan, wala. Mayta, sawab misan huruf, bukon na pagpapatot pakonday nga ilong, piaunon niya pa. Piagwa niya pa day nga ilong. Pila rin magwaday nga ilong, nun iban sin mim. Na nun iban sin mim yan, nun iban sin mim, misan unin hibaris mo kaniya, barisan mo baba, barisan mo taas, barisan mo dapan, barisan mo biyato, wayra yan ag niya, patayon mo siya, wayra ag niya, gumo ada siya day nga uno yan, day nga ilong. Na inhun na pag iyanon, amin ayong ungba, at ini ayong ung, suara magwaday nga ilong. Nabangkaw dumungog, innun yan, misan di adin, aun yan gunnan niya, inilthar yan, aun unon niya, aun gunnan niya, sa ayaw sadya makalabi, atawakan makaliw din nga karya sa linya, biya diin, amuin pag-iyanon sin mga kaibanan, long niya linggo-linggoan mo. Ayaw mo linggo-linggo so pama, bayin, magbasa ka wa? Man aman, na ayaw hinang abiyad to, man aman, amat to sa timaksud nila, at tinaway hun na amatin maksud sa imaksud to din doon bang inbi mga maanhan taway hun na way hun na hati niya aun dayaon hun na niya sa di sadya makaliw din ha karya sa linya. Nakita niyo ha? Man aman na aun gimo din hailong aun man. Nakita niyo bangko sampung di saan man aun yan guwa din hailong man aman. Nari makajari. Bang muri pa kapawaon din nga ilong, inno niyaon, di makajari. Lang tain basahan mo sa biyaon, marong day sabing basahan mo. May tasawab, innon pawaon din nga ilong, wala mo siya piyakwa din nga ilong. Na katuin niyo kuno, kaluon bi mga mabaya mga suwo. Sino ang pangasuwo rin doon? Kaluon biha pagpangasubo niyo kaong katumtuman ko. Artinya Sheikh, imbia kuan ito dagmiton sadya siya. Dagmit sadya siya sa yaturing kun na niya sa dagmit siya. Yaturing kun na niya pasal imaksud sinukun na suara magwa day nga ilong. Yatura sab hambuk din ang mga sipat sinun amin magwa day nga ilong. So pamalam mo man yatura yato. Man, itura. Sumakaw, dagmiton mo sadya. Bukon mo linggo-lingguan pahawaon sa pama. Man, aman. Kiso pama. Biasina mo yung nasuratul Fatiha. Biyan sana. Bukon kabiayan. An'amta. Nabiasini, nakita niyo. Noon patayin sumuno kanya uno. Ain. In ain hambok din hamang huruf sino niyan. Al-izhar. Nabiya yaon. Patampalon mo yaon. An'amta. Sa bukon mo yaon kalkalahan. Imiyan kaw. An'am. Ikamarwan ya bukon mo palukay-lukayon. Imiyan kaw. An'am. Di. Suway mo dagbiton sadya. An'amta. Naam. صراط الذين أنعمت بكن أنعمت عليهم الله أكبر نبكن بهاتو سوي أنعمت nahibutang mo hindi la mo pabubutangan niya أنعمت na bihato. Katuin niyo kuno.
Kaloon bi mga kialupahan ko. Bangway na, lumaton kita pahambuok. Ang pay sa bakto ta. Iyan dihilan ta kumaniot yu sadya upamahan na. Iniyan example sadya. Biya, sa daha alawang Quran, mataod yan. In amin tumtumun yun na sadya, in amun huruf unumyaon. Hamza, ha, ain, ha, kha, again, ibansin, kha. Kuno kamu makita nun patay, in sumuno ka ni hambuk din ang mga huruf yad ko, na in mga huruf ini, pagtawagon siya ini, in huruf unum ini, pagtawagon siya ini, huruful halq. Huruful halq. Mga huruf, magwa siya rin ha, gunggungan. In mga huruf ini, magwa siya rin ha, gunggungan. Ang kanda, yung kaibanan yan, namun biya ini ha, biya sinha ini, laong niya harap maripakain, paraghal, nawaisan magwa din haraghal. Bukun siya nin guguan sinha yan haraghal, way, bukun, sa, day hindi rahaw niyan, hagunggungan tayan. Unom yan, magpartner in ini, iwan ini, na insyaAllah dumatong dawa kita, hapangadji ta mga makharijul huruf, lilayon tarayan insyaAllah ta'ala, imahal ka, in unom ini, pagnanan siya huruful halq, mga huruf, magwa siya rin ha, gunggungan, na, yung mga huruf yan. Na, way na? Ba't kita makalaton pa ikarwa? Taman, inamun ang mga kataw-tay manguran, agdurungog sa pamabiasin ang mga Facebook tayo ni, na bang sila mabahay magpataw sin mga unuway ni. Amun sila, mga example, na umukay na sila Quran bihayan, lumawag. Oo, misan kamo yan, bang kurilan magdilan ko assignment yan, mamatawd siyan karakan niyo. Di maambat, makarak sadya ko bihayan, noon patay sumuno ini, amatin lawakon mo. Amun unumini. Long minukuman al-izhar. Beto din basa niya katan. Man aman kaffarin asim min had. Ayaw ko magbasa min had. Yatin indanan mutud. Ang kanda amoy ning kwanta. Qawmin had. Qawmin had. Bukun. Qawmin had. Bukun bihat to. Bukun. Dagmit mo sadya. Sa bukun ni sabing dagmit mo. Qawmin had. At inabiyakal ka lang, qawmini had, atawa, an'am bukun, sa an'amta, na. Way na? Yatit. Mafhum na yan? Alhamdulillah. Masya Allah. Yamid, way na? Alhamdulillah. Okay. Na, bismillah. Nalumaton kita paamuin, pagtawakon al-idgham. Sumuno, ikarwa, amunain al-idgham. Al-idgham, Inka in huruf niya, pila in huruf sin izhariyat to? Unum in huruf niya. Bihaun in huruf sin al-idgham sabi ni pila ray sab. Unum day sab. Tipon siya ha. Tipon siya, nahinang siya kalimat beni. Ano? Bukon. Bukon yarmalun. Yarmulun. Nah, ati sin ramala ini, jaging. Oo, ramala, jimaging. Amin panaw mabiskay-biskay biayan. Nah, bukod sa dimakan, bukod sa panay maluming-luming. Na ramala, yarmulun, jaging sila biayan. Oo, nah. Pag-uwusin idgham yan, nabahaki siya nagdua. Aulong niya, al-idgham bihunna, in inisab upatin huruf niya.
Halaw sin unom yan, upat insuko sin bikun na. Amo na in yumino, ya, wow, mim, iwan sin, nun. Pag-ubos si sab, inamin bilahon na, duara. Lam, iwan sin uno. Ra. Bangkaw mabaya barisan mo, lara. La, iwan ra, na lara. Na, yan to. Tokan barisan ko na. Oh, rakala magkuan kamo. Bihun natin, yumino. Ini ni bilahun natin. Na. Al-idghamu. Okay na. Mari kita pa al-idgham. In idgham sabi ni, amo yung pag-iyanon paglamukay. Lamukayon mo. Lamukayon mo, in maglamukay yan, biya, lang ta, two things ba yan? Ang sambiya, dua. So, pamalong niya, so pamasadya. Kahaway ban sinsukal, lamukayon mo siya. Pagos baha, di yan matawag, lamukayon mo, in sukal pasukal, in kahawa pa kahawa. Bang hambuk na siya. Mag-mix kaw, so pamabiya si mga magmasa yaon. In buhangin, in bato, in tubig, iban siin, amin simento yaon, kung ano no, paalahon mo biyan, masahon mo, atin lamukayon mo siya biyan. Sambil, in dua, in two, bang mulia mo kay, mahinang dakuman, pilingan niya. Ang buok. Biasin kahawa. Kahawa lubog, atawakan kahawa masawil, hindi, uno na. Atawa mailo, atawa katas, utangan mo sukal. Utangan mo pa kopimit, iwan tubig piyaso. Liya mo kay mo man, tung kakinis, duang kakinis, upat kakinis, liya mo kay mo man, so pamakahawa, unin ni ano mo, minumpa ako, kahawa. Dili sa kamagyan, minumpa ako, kahawa, sukal, iwan tubig piyaso. Huwag siya magyan biyato, ha? Atawakan, bang bukon kahawa, minumpa ako tubig, piyaso. Di na ko minum ako tubig piyaso, biutangan kahawa, iwan sukal. Huwag siya magyan biyato. Oo. Na, in idghami sabi ni, in huruf yaon, amin nun patay, pasal in maudu na to ini, amin nun patay. In nun patay, bangkaw makita na rin hamang huruf sin idghami yan, amin unum ini, in nun yaon, hiunum mo siya. Hila mo kayo mo maumpakain. Pahuruf sin idghami yaon. Sambil in nun, mauno na. Malawa na. Sambil in nun, mauno na. Malawa na. Makadto na siya pakain. Pahuruf sin uno, al-idgham. Na. Kita niyo ba? So pa, marilang takam example ha? Dilang takam example. Kita niyo. Noon patay, yung sumuno kanya uno yaon. Yung sumuno kanya ra. Bihayaon, bukon in pagbasa na to, min rabbika bukon, in kainayad to piyatampal izhara. Bihayaon ni sab, inun yaon, hiuno mo. Hila mo kayo mo isab maun. Basta ka umakita na, doon na kainya, in ra, in mim, in lam, in waw, in nun. Hiuno mo siya yan, hila mo kayo mo siya. Hila mo kayo mo. Sambil in nun, mauno na. Malawa na. Bihayaon kita niya. Basaon ko bukon na yung pagbasa ta. Min rabbika bukon. Sabi na. Mir rabbika. Mirra. Haunin kwan dito. Haunin nun dito. Ang pakarukan niyo, lumubian imyang kau. Min rabbuka. Waina sa mirrabbuka. Tihat yan? Na. So, pama, bini. Noon patay, in sumuno kanya uno.
Mim. Biyarin pagbasa ta kaniya. May tao magbasa min ma bukon. Innun yun hila mo kayo muna pakain. Pamim. Biyarin pagbasa mo kaniya. Mim innun yun hila mo kayo muna pamim. Mimma immahin haunin suara sinun haunun na nalawa na. Amo yan yung pag-iyanon al-idgham. So liyam mo kay ta. Nabiyayaon na bahagi siya pa duang kabahagi. Atawakan pawangan na ito na. Makadari posta ng kare. Posta dyan. Pawangan ta na ang kare. Continue kita sukol. Sakali, in idgham, nabahagi siya pa birun na. Inati simbirun na, berasin na, kuwan na tukain na, birun na, atin niya, aun ayong ung niya, aun suara niya, rin aun niya, aun. Dahil nga ilong. Aun ni sabihan, pagtawakon, bilahon na. Way isa uno niya. Way hunna niya. Nabiyaon, kita niyo naman takahunna ha. Upatin huruf niya. Ya, waw, mim, atawakan, nun. Kuno kamu makita, nun patay, atawakan, uno na huruf, dua baris bihay ni, pag-uus, insumuno, hambok din na mga huruf ini, atin niya, suway mo siya, butangan uno yan, hunna. Narain doon, in gunna niya rin doon, bukon na siya biyasin kain ha izhar. Taga-uno na siya yan. Biya mahinit atawakan lang tabiya, mahinit-hinit mo na siya matubiyahan. Oo. Nabi niya, kita niyo ha? Noon patay, dahil hindi ha idgham, way sa barisin noon. So, understood na yan, mafun na yan, bang naway barisin huruf yan, bimanayin siya yan, patay na siya. Baris patay na. Nakita niyo ha? Innun, hila mo kay siya paya. In kamasmasan na to. Wala ko rin siya biyamutan ng mga kaapu-apu niya to. Sa amoy mga murid na si mga kaapu-apuan kamasan na to. Aun to pagkaabutan ko, labiluan ng mga rimba-rimba atawa ka ng mga pupo. Magbasa sila veini. Faman ya'mal. Di nila hipag-uno yan. Ipaglamu kay innun pakain. Paya, di. Biyan sila basta. Faman ya'mal na. Di. Nang kita suwayan pala mo kayon. Kita niyo ha? Amo yan in basan si Nabi na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amo yan in panghindo ka to si Nabi Muhammad. Panghindo si mga sahabat, si mga tabi'in, tabi'in sambil pamasa na to bihayon. Bihay ni. Famay. Kita niyo ha? Famay. Yato. Famay. Aun. Famay. Haun rin doon. Amoy noon hiyaon. Na. Famay. Pag-abot mo pa ya, mabiyayin na sa niyan. Biyayin na dagbos niya. Mabiyayin na. Famay. Pag-abot mo pa ya, di mo na yung pakuon dahil nga uno. Ay dahil nga ilong, di na uno. Asimod, may pasalan niya yung bukon na siya, dahil nga mga huruf magwa dahil nga ilong. Famaya. Yung kaibanan yan, sambilya yaon, haunuray pakuahon. Ilong dari, day sab. Imian ko, ya'mal, di. Subay, ya'mal. Tihatihan? Na. Kita niyo, dua baris in sumuno kanya ya. Khairay yarah. Amo yan yung pag-iyanon yan. Mga huruf sin, idgham, bihunna. Nabang so pa mabilahunna, amo na yan in lam iban sinon yaon. Ra, nabi asin ini, kita niyo. In nun yaon, ilam mo kay tapakain. Para, naway na san gunna. Kita ni way na gunna. Mirla.
mir rabbika. Aun pagun nakawakan mo ron, way na, may ta, sawab ini liya mo kay mo totally maripara, amin nalawatud siya. Inshallah, lilayon kuman, bihayaon da, inshallah ta'ala, amin pagtawahon nila, idgham kamil iban naqis. Amin paglamukay, complete, iban sin incomplete. Amin lamukayon mo, amin totally tuod, malamukay mo, sambil in huruf yaon malawa na tuod. Aun ni sabihan huruf, liamukay mo sa, aun pa maniutiyon nakakapin-kapin din doon. I-explain taman bihayon, inshallah. Biasin ini, min, biarin pagbasa takan na yan. Kita niyo, innun, hilamukay mo na pakain. Tara ay palam. Sa innun na innun, malawa na, way na unon niya yaon. Di nakbukon na ko magbasa. Bukon na. Milladungka. Milla. Way na sanak ta? Milla. Milla. In aong karungan yun, amun mim kako biyayon. Mi. Pag abot pa lang, milla. Way na. Tingatan mo lang mo aun yan huruf, di mo adeng ha ilong. Sampu nga sa din ilong mo biyan. Ha? Na. Nadugay ng masin, na, an, na, biyad ko. Ibang silang kumyakaw, ba, way sayan magwa deng ha uno, deng ha ilong. Kaya yan, nang kanda kuno ka mo makita, mga noon patay, atawakan dua baris, in sumuno kaniya, dahil ha mga huruf yan, nasuway mo siya hiuno yan, ilamukay. Na, bangamun huruf upat ini, naunhun na niya. Biasin mga ini, kita niyo. Mimmal, atawakan, khairum, aun uno niya, aun, hunna niya. Sinong pangasubo? Bihiyaon, lilayon ko kanyo, in pag-iyanon, naqis, iwansin, ano ba? Kamil. Kita niyo, aun napansin niyo rin di, pagsulat ko, kita niyo. Hamon pagsulat ko sin example yan, kita niyo, kabayan ko umbi ang mga mapansin niyo lang simbahasa. Kita niyo kuno. Kabayan ko umbi, aun lumubi, pagsulat mo lumuumbi along kusantig hindi doon, may tamubeni, may tabeni. Kabayan ko kakita niyo rin doon. May tao no? Ini? May tao no? Di amon ini. Di amon hindi, way napansin niyo. Banghabari si Sab, sungko na kalupahan, intanwin yan, amon yung pag-iano ko kanyo, nag-uno na. Nag-uuna huli. Bang siya, ay dagam, nag-uuna huli. Bukong biasing kain na al-idhar, nag-uno siya ito. Nagtutupad bihayan. Bihayaon, bang al-idgham, nag-uun biyay niya, nag-uuna huli siya. Pag-uus, indamman niya, biyay ni indapan niya. Bukong biasing al-idhar, bihayan, dagbus, bihayan. Pagkain ha idgham, biyay ni inkwan niya, inuno ni. Indam matayin niya. Nabiyaw naturan niyo. Kita nyo naman hakuan. Laong niya nakis. Inhatisin nakis ini kulang. At iniyabang mga katu incomplete ba? In kamil uno. Complete. Jukup. Kamilun. Halaun sin unom yan, halaun sin unom huruf yan, halaun sin unom huruf yan, dua in huruf sin nakis. Wow, iban sino no? Ya. In kamil isab upat. Naam. Mim, nun, lam, iban sino no? Ra. Narain doon, hauno rain doon, uno kita niyo, hapag sulat ko kita niyo, hapag baris kita niyo, unim
amin kita ang random biaong piyagbidan niya. Hamin nun patay na ka, atawa ka namin dua barisiban sin huruf sumuno kanya. Kita niyo. Uno. W. Amun sadday ni. Amun sumabto walang simpakato sumabto sa ini. Oo. Namun ini amun piyagbidan niya. Kita ini aun way. Waya mim. Aun. Inwaw. Way. Ilam. Aun na. May ba ilaw mo biyaon? Bangakat na karon, simu-simu da saon, pasalan pa maglamukay. Nabiyay nindagbos niya. In idgham nakis pagtawakon, amoy long niya kulang, inhuruf niya, wow, ibansin, ya. Nakita na kamo, dilan ta kami sampusin amoy maglamukay kaw kulang, incomplete. Kita ba, so pamabiasin long taon sa minum kaw kahawa. Pag-uus in taw yung pati sukal. Mga kahawang karasura, mga sukalan, mga tusuro. Tusuro. Nabi ayaon, liam mo kayo muna mga hangkajam. So pa masadya ko na yan. Tusuro, hangkajam, puwasin ng kajam, bang mo biya mga kita aturunin in sukal, amin tusuro yaon. Kawakan mo pa rin dito, taway na. Ang pakakita mo biya, misandak mo hambuok din ang mga kwan. Ang patud, amin sukal yan, way na to na, pa. Hangkajam ko naggaw-gaw yan, hangkajam ko naggaw-gaw, pakakita mo sandak mo hambuk, bigi-bigi sukalet, way na. Way na. Nalawa na. Sumagawa, pag inom mo, kana naman mo inuno. Insukal. Indag mo sinsukal na uno. Nalawa, sa inanam sinsukal, yadtura, nabay nindagbos niya. Noon, hilam mo kayo mo siya pakain. Paya. Na bangkaw magbasa. Dahin doon. Inun yun. Imiyan ka faman. Yun mo siya. Liam mo kayo mo. Biyaon liam mo kayo mo man. Uning biyasa mo rin doon. Biyaya na sa ito. Sumakawa. Uning pagtawag. Aununo niya. Aunhun na niya. Aunhun na niya. Bima na. Amin baka sinun niya to. Yato pa. Masi-masi. Sa bangdagbos na sinun on panakapin biasa mo? Way na sa uno niya yato. Baka sinuno, sinun. Kita niyo Famay amun biya sipat sinun yato yadto ra masi-masi. Atawakan wow. So pa makita niyo Miu. Pag abot mo pa di mo na pakon. Di mo na pakon dahil nga ilong. Miu way na suara dahil ilong. Way na suara dahil ilong. Sa imian ka miu aw niyan suara dahil ilong. Nasa bukon in pagkuante in paglamukay tarin doon jukup mayta sawab liya mo kay muna sumagaw aun pabakkas ataw kan sipat sinon naon yaon nakakapin-kapin. Biyayan yung pagtawa ko lang niya na hangkanda yan, wala siya biyutang si mga ulama uno. Sumabto, amin sadaya to, wala siya biyutangan mahi, sabab hambuk din ang mga alamat ibang tanda in paglamukay mo rin doon, bukon jukup. Na pag-abot pa upat ini, kamil, nun, ay mim, nun, lam, iwan sindra, aun na uno yan. Aun na sadda niya. Bima na, innun niya on totally mauno na siya yaon. Malawa na yung dagbus niya, malawa pa inuno niya. Amin sipat niya yato. Kitaan niyo diyan ta kami example. Biya sinun palam, milla, aun di yung ugmo noon, biasa ko, way, sipat sinun, way resab. So, pamabiyasin mo yung example na to kain na, inira, mirla, inun niya liya mo kayo mo pakain. Para, at the same time, in ra yaon, ay inun yaon, aun pa nakapin bakkas amun guna niya. Way na, mirlabbik. Na pag-abot tamari sa pamabiyay ni, noon, in sumunok ka niya no, mim, na biya di nun ta na. Inun liya mo kay tapamim, doon ka mo, mim,
mimma aun gun na niya tawakan way. Aun gun na niya. Sa gun na isiyo yato. Gun na sin siyo na yaon. Sin mim na yaon. Bukon na gun na isiyo. Hinun. Karna liyamu kayo mo na yaon. Nabiyari ni sabing pagtawagulong niya. Amuin kamil, amuin complete. Kita, di ba? Bangkaw tubig piyaso. Kita, ba? Biyasin sa pamatubig piyaso, ha? Long nila, in tubig piyaso at tawakan in tubig, ano ba? Colorless. Ha? Biya, ano ba yung pagtawag nila yan? Transparent bin. Kakita, katilakan mo ha, yaon. Bang mo yutangan amin Milo, haraso yaon. Impangasura in doon. Liya mo kayo mo man in Milo. Aon pakawakan mo rin doon, parts in baso yaon, amun nakakapin-kapin, amun kuan dagbos amon transparent at tawakan way na. Way na. Maluwog na to kataan, maluwog na. Nayat yung pagtawag ko yan, complete, jukup siya. Jukup. Liya mo kayo mo. Nabiyaya nin dagbusin al-idgham, yung asin, al-izharing amun biya kain na yaskuan na to. Nabiyahon idgham, bigun na iwan simbila, gunna. Na. Biya nagapas kita sin waktu. Na. Kuana nin amun mga pagkuan na miu pag-abot mo pa wow iban sinya way na uno niya. Way na suara niya dahil nga ilong. Miu way na sana ilong way na. Nabukon miwal. At tinibukon di nato kumugdan mang biyatin ng bus niya. Na isip pa ng pangasubo. Bangoy na pangasubo. Iban sini ni before tabi kalupahan. Aung pahati sung tanakon kalupahan. In idgham biya ini, suway siya naguguta at tawakan si-separate in nun pakain. Pahuruf. Huruful idgham. Suway in nun patay, naguguta siya, separate siya ibang sin huruf uno yan, huruful idgham. Pasalan, aun yan halong sin Quran, in nun patay, naguno yan. Naghambuk ibang sin huruful idgham. Biasin uno yan. Biasin mga ya. Kita niyo ha? Biasin niya. Kita niyo. Noon, patayin sumuno ka niya uno. Yeah, sana uno sila yaon. Nahambuok, nariyaw makalamo din ang mga hukuman sin al-idgham. In idgham, suway in nun patay, at tawakan in uno na huruf dua baris, suway butas siya iban sin hambuk din ang mga huruful idgham. Suway biyat to. Sa bang amun biya di siya mauno ini, amun nahambuk siya biya ini, na buko na hukuman niya al-idgham. Al-izhar asyaz atau al-izharul mutlaq imbiyain pagtawag kaniya. Katumtuman ko to, upat talong sin Quran yan. Isulat na to na. Upat talong sin Quran. Isulat ko na jadi atas ha. Ad-dunya qinwan ano to? Sinwan Iwan sin, ano pa? Bunyan. Bunyanun marsus. Katumtuman ko. Di ko katod kalupalupan. Grade 4 pa ko roon. Murid di patan wakila. Salamat. Nain ako panghati ko nini. Mga noon, patayin sumuno ka niya uno yan. Iya, nalong kunin hukuman niya. Idgham. Uning pagbasa to ko kanini. Bunyanun marsus. Saway pa ako nagtasmi. Aun sa bagay ko, classmate ko ba yan, imbasa niya bunyan. Diungog niya man imbasaan ko, bunyanun. Simingod ka ko. Narima tong naipatan wakil. Natiyawag na siya. Siya muna natawag. Nagtasmi man siya.
Iyagad, di naman basan ko. Buyan. La ilaha illallah. Piaga maji patuan. Bukulong niya buyanon. Suway bunyan. Nulong ko na ako. Alhamdulillah lang ko yan. Bukul hati buyanon. Bunyanon hati ato yan. Na, amun way pangatit ta. Pangal natin yung mga unwayan. Mga lamod na siya rin din. Buyanon. Di, basta siya nahahambok biya ni, inhukuman niyan bukon na si al-idgham. Al-izharul syadh atau al-izharul mutlak na siya yan. Oo. Amun upat yan halong sin Quran, ayaw niyo kuana, ayaw niyo hinangabi sin ini. Na. Iwan sin ini ni, aun kaiwan na mag-iyalong niya, dua harakat. Bimakna, sa pamabangkaw mag-idgham yan, hinangun mo dua harakat. Adapun, kamaumuhan yan, magdependira atawakan, makawa mo tatud hapag alupiman sing guro mo. Di mo raya mayan pa, mimal, di, mag-timing dato diyan. Bay tanda ko siguro mo lang niya. Bay niya. Mimal. Ayo rin sa makalanin haba. Mimal. Di sa makadariwet. Di sa kamiyan. Mimal. Di. Suway timing. Mimal. Atawakan. Famay ya'mal. Di sa makadari. Famay ya'mal. Atawakan. Famay di sa makadariwet. Suway dua harakat sa jawian. Hahaamun hahal niya ito. Na mahuli, insyaallah, continue na tuin, pangadji na to, ha next, biiznillah ta'ala. Biasin kabiaksan na to, dum ahad, iwan sin dum, isnin biasin dum, insyaallah subhanahu wa ta'ala. Na, way na? Kamu, way na pangasumo niyo? Way na? Ba't na kakamatan? Nagtagad ng jamaah. Nah, di damaw no. Pundarom domba. Insyaallah. Biarin. Kamu ini pangasuh. Subhanakallahumma wa bihamdik. Subhanakallahumma wa bihamdik. Subhanakallahumma wa bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين